Karundang Bobby, kaya medyo na kuan ng iyahang report. Sige, ihandos mo. Karundang Bobby. Karing Gabulo siya sa Esperanza Baleta City. Sa pamilyang madarang kauban ng Alpha Arbiter Company sa 89th Infantry Battalion, Philippine Army, ang usa ka pamasko handog nga kalihukan sa pagpangata og regalo sa Sitio Malungon, Barangay Lumbayaw, Valencia City. Ilawom sa giya sa sitio leader nga si Aniceto T. Cañete, ang programa naghatag og kalipay, maayong kabubuton ug tabang sa mga residente, ilabi na niini panahon sa Kapaskuhan. Gipangatag ang magipak sa mga miyembro sa komunidad isip timaan sa panaghiusa ug hiniusang kaluoy. Gibahig sa mga residente ang ilang dakong pasalamat sa maong inisyatiba nga nagpasabot nga ang pagtambayan sa hukbong katihan sa Pilipinas, lokal nga kabahan ng LGU o pribadong mga kauban, nagpaligaw sa panaghiusa, paglaom o kaligong sa komunidad atol sa panahon sa Pasko. Sumala ka President John Andrew Gloriani, Philippine Army, Commanding Officer sa Alpha Company, 89th Infantry Battalion, ang kaliho kasama sa pamasuhan dog, na igalaw kalipay ug tabang sa atong mga komunidad ug nagpakita sa atong hiniusang paningkamot alang sa kalambuan o panaghiusa. Para sa Radyo Ronda Balita sa Southern Mindanao, kini si Bobby Braceros Jr. reporting. Okay, daghang salamat Karundang Bobby Braceros.